Sa Tacloban City, padayong mipahimangno ang mga health officials kabahin sa cholera outbreak nga natala. Awhag nila sa mga residente, siguroon gyud ang kalimpyo ug kun mahimo pabukalan ang tubig mainom. Ang detalye uban ni Nico Sereno. Bit-bit ang ilang mga water containers, nagkugi og linya kini mga residente sa Barangay 106 Tacloban City. Nalipay ang tanan sa pag-abot sa delivery sa water tanker gikan sa syudad. Tighatdanan na sila og tubig sa dapit kay wala pay agas ang ilang mga gripo. Ang linya sa ilang tubig gikan sa Tinubdan gipasirhan una sa Dakbayan. Tungod kini sa natalang mga kaso sa cholera sa syudad, kundi usa sa labing naapektuhan ang ilang barangay. Sa maong komunidad, ubay-ubay ang na-admit sa ospital tungod sa diarrhea. Usa niini ang pamilya ni Jeneline kansang upat ka mga anak na admit gyud sa ospital. Yung bibi ko, binibilang ko na lang siya ng listen, pero pag walang pambili, yung mineral, iniinit ko na lang, pinapakuluan ko. Ang 70 anyos nga si Reynaldo Maraginot nagpasalamat nga ni arang-arang nasab ang kondisyon kay pipila ka adlaw siya nga na ospital. Sumisirit yung ano ko yung dahi ko, tapos sumusuka ko, napaka mapait yung suka ko, maitim. Ngayon parang mamamatay na nga ang ano ko. Akala ko hindi na makalibre. Kaya kawa sa Panginoon Jesus na nakasurvive din ako. Sa listahan sa City Health Office as of November 5, muabot na sa 611 ang natalang kaso sa acute watery diarrhea, 272 niini ang na-admit sa ospital ug 5 ang namatay. 35 ang kumpirmadong kaso sa cholera maong gideklarar ang outbreak. Apan gipahibaw sa City Health Officer, nagkaminos na ang kaso karon ug 3 na lang ang na-report niini. Awhag sa health officer, siguroon ang kalimpyo sa palibot, likaya ng open defecation o pagpagawa sa hugaw bisan asa. Sa tubig mainom, siguroong luwas kini o kung dili masiguro ang tinubdan, pabukalan una kini. Pinaka-relevant to control infection. Kasi, for example, maski ano pang sabihin mo, huwag gumamit ng tubig sa puso nyo because it is contaminated. Pagpatuloy nilang ginagawa niyan, so hindi pa rin makokontrol ang infection. Kaganihang buntag na abtan sab namo sa barangay ang mga sakop sa sanitation division sa City Health. Nag-disinfect sila gamit ang tubig o chlorine aron mapatay ang kagaw. Human sa management sa mga pasyente, kininasabang ilang target batok sa mga kaso sa cholera ug diarrhea. Ang target namin sa mga lababo is kung saan yung sa banyo, yung sa kusina, kung saan may pagkain at kung saan nag-aano yung tao. Yun, kasi para ma-disinfect, kaya ang cholera bacteria is nasa sa poop man yan ng tao. Kaya yun ang kailangan namin i-eliminate yung mga bacteria dun sa mga banyo, sa mga kainan, sa mga surroundings. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.